Abi customer ka kadlaw ba? Bang. Wala mo dito ay banay. Suman mo dia, suman. Lah. Si Buis. Buis suman ni ba? Sabar na pre. Kuya pre tayo ba na igat sa tubangan ay naog na. Kaluod, naog na. Ina na to Yang ba? Suman mo dia. Tagna ko pa lagi. Pre! Pre, pre. Oy, pre! Ato. Awa ninyo oy. Alay, sa man? Siya tagtuba. May galing ibalik na ka. Yati ang tuba. Pre! Suman mo dia, suman pre. Suman mo lagi angay kamot. Ay, Tessa. Kinsa man eh? Siya na magdayaw. Siya ina magdayaw ka to, maguning adis-adis sa una pre, nani na day ni. Siya ina magdayo mura may kagmanghag daw. Mara di mahagdaway no. Awal udah katulog ganing bayutan ni. Mura mag ginapay mo na tapay kay nata istoryahan ba. Dagay kita ichika Ako ron. ni dalipay ko karon nga ni abot mo kay dugay na kay ko dira naga-bartending mangud ko dira. Nagabartending ka to Oh, ba? nag-eskwela ako insito bartending. Ako na lang pong gi-apply diri sa akong negosyo Oo, ko sa ba. pag ginamix mo dira. Wala ka to mix up rock lang. Mix up rock lang yapon. Oh, Ginapay kay may story si Marjong sa imuha ba? Sa pagbalik na ako pamaliyag suman, wadam ha. Nakasugat kog chika. Sika. Bantog ra malipayo na kay ikaw, mura pil na ako baka na imong suman tamis na kay na. So karon magsyata. May pa. Magsyata ako libre sa inyo ha. Magshot? Magsyat ganino. Dapat ko. Sabayan na na. O sige sige. Unsa man daro tuba ko balas tuba tamis ni. Kumpleto ni sa Ricardo sa ginagamit ako sa mix of rock. Nana po dire. Pwede mo unang shot? Bisag wala ni amot? Na, bagaag na akong ni bayutan na, naguna-una jud ayo. Pwede ra ako'y bahala kay malipayon makarong Sige adlaw. sige, kung dili lang ka malipayon, dili na ko ni sugtan nga manhi diri ba. Mo ni sakto pre. Maghubog jud ka pre kay ano man. Nakabubuom naman ka. Kay na naman ko'y bag-oron. Si NN. Grabe ba? NN, aka Bingka Girl. Ayos! Girl na lang sa ta. Hoy, Suman! Papalit ako, Suman! Hoy, Suman! Sakto sa patubo yung bingka. Kay grabing bugduha. Bingkang pinalikwi. Wow! Diki ako, Mr. Nimby. Dari kay Bingka, lubi man na imuha. Sige na inem, bro. Lahi naman yung topic dira mag-shot na ta. Sige, sugdi na, sugdi. Shot! Nakainom do mo sa atong mga trada, pre. Ay, Ang ultimate pulutan, ang suman. Ako pre, pa-shot ako, pre. ikaw na be, Suman plus tuba. Ara Tay murag. Sige, shot pre. Kay malipayon man ka. Deserve ni mo na mahubog karong adlaw. Pakita, Oh! Grabe, oy! Lami? Ikaw na sa do. Oh, sige, sorry. Tuyok pre, tuyok asuman pre, ihumol pre, tuyok pre. Pwede na siya sa buntis? Look, buntis ka? Buntis na ka. Bata ka. Herbal capsule ba rin? Okay na siya sa buntis, 2 months? Buntis na ka. Delay, 2 months. Ni, basta gibotdam na ka. Pwede siya sa 2 months delay, buntis? Ni, basta gibotdam Dili na na ka. ka. Sige, gibotdam na ni pre. Ang ilan na kayo, baka inom ka anyway, siguro ma-regular na ng mens ni mo. Nakatumar na makag-anti-sisto. Sige. Gusto ni, Gusto na. Slow. Murag bago pa ka na ba? Super delicious! Mr. Limby, ini suman, ikutaw din Nigan, baklaan ni. Sige na, pagkaon na dira. Sige, shot pa. Puslan man lang mo kusog ay negosyo na gusto ba ron. Sige, shot bata, nakamubo, nagukudiri ah. Shot Doon na na! to na imong Suman pulutan. Hutdo na ng suman pulutan. Sige. Drink ulyo ka na ko'y bahala sa tuba lagi ron. Di malipayon dyan dira. Natay murag nakamove on na jud siguro pero kabalo nako. Ani na lang Junex, Junex. Kung tinuod ka nga nakamove on, willing ba ka mo balik sa lugar kung asa nimo gidala imo kasakit sa una? Kamita kini
para makuha nimo higugmaon kag maayo. Yum yum yum. Kaning pwede na to ubanon ng bakla, pre. Uban ko. Mauban? Uban na. Ako'y bahala tanan sa gasto. Ako'y bangka. Basta Junex, hindi makaka. Unsa man Junex? Tubag dira. Mag-shot pa ta! Shot pa ta! Asa mong ginamin ato, pre? Sa Sikihor o sa Bohol? Sikihor? Buhol? Uban ko, be! Awawa ka to bago. No, sige, shot pa, shot pa! I-celebrate na to ng pagbalik ng pamaligyag suman karong adlaw. Sige, larga! Bahala, dere! Putang! Shot lang! Grabe, hangol siguro na siya ba? Hangol siguro sa inyong anak ba? Murag nilahi ang vibes. Bahuron mo na magpatay nga ilaga. Lain na, Jud, makamove on, uy! Makaigit man! Kung dako sa natin na ang sama sa madawat ako negosyo dere. No big deal, igit naman. Ang importante, nibalik na ko pamaligag suman.